Daw susama sa Fiesta Senior ang kasibot ug ang kainit nga gipakita sa mga persons deprived of liberty kon PDL nga mipadayag sa ilang pagtuo sa Batang Jesus dihang gibisita sa Pilgrim Image ang mga jail facility sa dakbayan sa Talisay ug Subo. Ang detalye sa report ni Femari Dumabo. Gisugat sa kainit ug kahinangop sa mga PDL ang pag-abot sa Pilgrim Image ni Senior Santo Niño sa Talisay City Jail Facility. Daw susamag nagfiesta ang pagbisita sa imahen sugod sa Biyernes sa hapon. Nagsinog ang mga persons deprived of liberty isip halad nilang sayaw alang sa balaang bata. Nagsilbi nilang mga festival queen ang mga BGMP personnel. Kumpleto sa mga costumes ang mga mananayaw ug madasigon usab sila nga misayaw. O ganaa ginusab ang iconic nga pagwarawara sa kamot sa mga PDL isip pagtahod ug pagtimbaya sa balaang bata uban sa pag-awit sa batubalani sa gugma. Ila kining halad pasalamat sa balaang bata kay nagpabilin man silang mga deboto bisan man tuod nga naa sila sa sulod sa jail facility. Karong katapusan sa buwan ng ilang kapistahan pahinungod kang Senior Santo Niño. Gibilin ang Pilgrim Image overnight aron adunay igong higayon ang mga PDL nga makatukaw ug makadangat sa ilang mga pag-ampo sa balaang bata. Halad tag pasalamat, misa, sayaw nga participants sa atong mga PDL. So overnight na ay kanang vigil, pwede makahikap ang atong mga PDL sa imahe, makasindi og kanang kandila ug makaampo. Samtang gibisita usab sa imahen sa balaang bata mga PDL sa Cebu City Jail Male Dormitory kagahapon sa buntag. Gidayungan ang imahen sa mga personnel sa BGMP ug gisugat usab sa mga PDL nga napuno sa kahinangop sa pagbisita sa Batang Jesus. Dayag sa ilang panagway ang kahinangop ug pagpadayag sa ilang paghinulsol. May uban usab sa mga PDL nga gabitbit sa ilang kaugalingong mga imahen sa Senior Santo Niño. Gihalad usab ang Santos nga misa nga gitambungan sa mga opisyal sa BGMP ug sa mga PDL sa Cebu City Jail Facility. Uban ni Rod Prado, Cleofer Lumayag, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.